Magampo kita. Dalaygon o gamhanan nga Dios, ikaw ang amoang gisimba, ikaw ang amoang gialagaran, ikaw ang Dios nga tuburan, sa tanang grasya o kaluoy nga among gikinahanglan sa matag adlaw. Kanimo o Dios, kami nagasalig. Kanimo o Dios, kami malipayon tungod sa paglaom nga among nabatunan diha kang Ginoong Hesus. Sa kapasayloan sa mong sala, sa imong pagsagop kanamo diha sa imong gingharian, pinaagi sa pagtuo pagsalig lamang kaniya. Ginoo, aniya ang imong katawhan karon, aniya kami karon magaduol kanimo. Nagahangyo kanimo sa kanunay nga kami imong tabangan, nga imong pulong, among madunggan karon makahatag kanamo og kalig-on, kami masangkap o mapiparar sa mga maayong buhat nga imuhang andam kanamo. Daghang salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong buntag sa tanan. Salamat sa Ginoo kay ang matag usa aniya na diri no aniya ta karon diri simba sa Dios ug magapaminaw sa iyahang pulong. O kung inyong namatikdan, daghan na karon no mga kandidato nga gasuroy-suroy sa inyong barangay o nakahinumdum ko sa usa ka istorya nga adunay usa ka tao, no? Istorya na niya, tao namatay siya, inganlan na nato Carlo, pero kung Carlo imong ngalan dili ni para sa imo, nganlan na nato Carlo yang ngalan. O human siyang kamatayon ni naay nisugat kaniya usa ka anghel o gitagaan sa pribilehiyo no nga makapili asa siya. Carlo, namatay makakaro aduna lay duha ka lugar nga pwede nimo adtuan, langit o kining gitawag Hades, paraiso or Hades. Before ka mahimog desisyon, Carlo, palihog lang sa bisitahin lang sa ning mga lugar para imog yung matagamtaman unsa gini sila or ma-experiencehan. O si Carlo ni tuo o giunan niya ang paraiso, nisulod siya sa usa ka elevator, niadto siya pataas o gihatod siya dito sa lugar, no? Pag-abli sa pultahan, nakita niya ang mga tao sa paraiso. Nagsimba, kaon, na ay panaghiusa, o nakita niya ang nindot nga lugar, no? Okay ni siya nga lugar, pero pasan himog desisyon kay iya pang adtuan tong usa ka lugar na pod. Sige, paghuman niadto na pod siya sa lugar nga gitawag nga Hades o sulod siya sa elevator, panaog o pag-abli. Ang Hades nga iyang gi-expect di man day kuan kanang gitong gisulti sa mga pastor, iyang nakita kay mga nindot ng mga tao dito. No, nadadto ang tanan niyang gustos kinabuhi ba? No, ang mga desire niya nga tuwa sa kalibutan naaraman di ay okay kay kinabuhi gyud. No? Nadadto ang parties, nadadto ang nindot nga mga ginabuhat sa mga tao nga tuwa pa siya sa kalibutan. Nga murag dili man kalisod, dili man kapaitan ang naadad to. O sa dihang nakabisita na siya sa duha ka lugar, giyang gigna din siya sa anghel niya, Carlo, nakapili na ka? Asa ang imong gusto? O nakapili na ko? Iyang gibutaran Hades. Okay, sure na ba yung kasi mong gipili? Oh, sure na yung kali. Okay, nisulod siya sa elevator. Niya ang elevator, nagkahinay kanaog niya. Sa iyang pag hinahinay kanaog, niyang matikdan ang elevator, nagkahinay mo po kainit.
Giigang siya. Murag alingasaw niya na mga baho nga di mao ang iyang nakita, iyang nasimutan. Sa dihang na abli na ang pultahan, iyang nakita ang kalayo, ang kabaho, ang kasakit, ug niadto siya, nangutana siya sa usa katong anghel nga, di ba ni mao ang akong gibutaran? Gi-explainan na siya sa anghel, abi nimo, Carlo, itong niaging adlaw nga nibisita ka, kuan man to? Election period, campaign period ba? Ha? Muna ni ang kamatuoran. This is it. Muni ang imuhang gipili. No? Ang kamatuoran karon daghan, no, sa kalibutan nagsaad nga muni siya, muuni ang buhaton. Ang uban musaad og langit aron lang maangkon, pero ang realidad sa kinabuhi, you will experience opposite sa mga saad. No, ang kalibutan, no, promises many things in life. And if you're not equipped as a Christian, you will surely suffer the consequences of your choices. Ako sa kaamahan, akong anak si Amira, 8 years old, gina-prepare na siya, no, sa mga challenges along the way. Labinag makatungtong na ni siya high school, kay katong high school ko so namutong panahon na. Nung ambot lang ka sa inyo ha, pero mutong panahon na nga na-expose nyo ko sa mga butang mga dili maayo. O kung saan man nato ni nga ma-ensure ang ato mga kabataan nga sa ilahang lawig nining kalibutan, no, sa ilahang mga choices, they will be able to choose what is right. O kita mismo, no, daghan mga tao or mga pagtulunan diri sa kalibutan nga usaon man nato pagsiguro nga dili ta mailad, sama ni Carlo nga nagtuo siya nga tag 20 na lang niya. Yan lang. Daghan ba ni buta nato tungkol sa 20. Pero anyway, ang point lang ani is this. How do you equip yourself? So that's why diri sa simbahan, Golden City Alliance Fellowship, part yun sa ato ang core values and ang teaching o equipping the saints. No, sa mga niaging mga Domingo daghan, ubay-ubay na ang ato mga nadunggan nga mga core values diri sa GCAF. O sigundahan na po nato na og laing core values o kanisa is teaching, equipping the saints. Atong makita dara sa Ephesians chapter 4, 11 to 16. Akong basahon sa Binisaya. O gihatag niya, meaning ni Jesus, ang uban aron mahimo nga mga apostoles, o ang uban mga manalagna or prophets, o ang uban mga evangelista, ang uban mga pastor o mga magtutudlo. Alang sa paghingpit sa mga balaan, alang sa buhat sa ministeryo, alang sa paglig-on sa lawas ni Cristo. Hangtod nga makadawat kitang tanan sa paghiusa sa pagtuo o sa pagpaila sa anak sa Dios ngadto sa pagkahamtong nga tao ngadto sa sukdanan sa gitas-on sa kahupnganan ni Cristo. Aron kita dili managpabilin nga mga bata nga ginalino-lino o ginapalid sa tanan nga hangin sa pagtulunan, sa lipat-lipat sa mga tao, sa bitik, ingon nga lakang sa kasaypanan. Kundili managsulti kita sa kamaturan uban sa gugma, managtudlo kita sa tanang mga butang ngadto kaniya nga mao ang ulo si Cristo. Ngagikan kaniya ang tibuok nga lawas na balay o
natibuok pinaagi ni adtong lutahan nga nagapalig-on sumala sa pagbuhat, sumala sa hiarangan sa tasatag sa kabahin nga pagtubo sa lawas aron sa pagtukod siyang kagalingon diha sa gugma. Mo kana ang pulong sa Dios. Teaching and equipping the saints. No, si Cristo naghatag no sa bersikulo sa passage nga atong gisgutan karon, naghatag siya tulo ka butang nga aron ato ning mahimo. Una, si Cristo naghatag og provision sa mga santos diri sa Gcaff. Naghatag siya purpose o perspective. Bisig natingala mo sa lang santos. Ang tanan nga nagtuo, nagsalig ang Ginoong Hesus, no, nagsurrender silang kinabuhi ngadto kaniya, gitawag ka sa Ginoo nga iyang saints. So saints in Gcaff. So naay provision, naay purpose ug naay perspective, 3Ps. So timana lang nato ni provision, purpose and perspective. Now, teaching and equipping the saints, foster church unity and Christ-likeness. This is the gist of the message this morning. Teaching and equipping the saints, foster church unity and Christ-likeness. Now, first P, provision of Christ for His saints in Gcaff. Now, we contextualize our sermon. No, provision of Christ for His church in Gcaff. Now, in verse 11, ingon siya, He gave, naghatag siya, buot pasabot, grasya ni Ginoong Hesus sa iyang simbahan. Sa previous nga passage, gisgutan diya ang incarnation ni Christ o sa iyang incarnation, nagpalingkawas siya mga ulipon. No? Kita to, yung gipalingkawas sa ang mga ulipon sa sala o sa iyang pagkayab ngadto sa langit, wala niya biyai ang iyang simbahan nga naginusara. Naghatag siya mga gasa nga iyang gidistribute. Iyang pinagi siyang sovereign will, siyang sovereignty, iyang gipangtagaan og gasa ang matag usa. Og usa sa mga iyang gitagaan og gasa na aron mahimong kanabitong iyang galamiton sa tukod sa iyang gingharian diri sa kalibutan, sa iyang simbahan mao ang mga apostoles o some as prophets. So, He gave. Grasya ni. Siya'y nagbuot. Siya'y iyahan ning kagustuhan. So, atong isgutan kaning apostoles o prophets first. Una-una, naghatag siya mga prophets. No? Isgutan nato ang Old Testament prophets. Unsa may two main jobs sa prophets. Una-una, predicting future events. No, munang kasagara, no, makita, matumabasa diha sa gikan Genesis, no, kay Moses is also a prophet, down to Malachi. No, they are telling, no, the future events na sa pag-reveal sa Ginoo ngadto kanila, no? Just like Isaiah 53, no, gi-describe diha ang agian sa Mesiyas. So 700 years before na siya natuman, but it was fulfilled. Okay, sample lang na siya, no? O ikadua, ang trabaho sa prophets, foretelling, proclaiming God's will, calling people to repentance. Muna nga ginabuhat sa prophet, kasagara ang ilang ginasulti before sila mo sulti og kanang mensahe, thus says the Lord. Mo kini ang giingon sa Ginoo. Kay wala sila nagbuot-buot ba? Og mahibawan nimo, excuse me, nga ang prophets tinuod kay matuman ang ilahang gitagna. Muna ang mga prophets. Pero karon, according sa Hebrews 1, chapter 1, verse 1 and 2, God, after He spoke long ago to the fathers,
in the prophets, in many portions. Nga naman, na dreams, na visions, na direct revelation, in many portions and in many ways. In these last days, has spoken to us in His Son. So when Christ came, ang prophets, no, ang ilahang trabaho, according to this verse, na humana, si Christ is the ultimate messenger of God. Siya na. Wala naging makaluping. Anak na gyud sa Ginoo mo'y nakikstorya. Spoken to us in His Son. The Word of God. The Logos. Ang ginatag na sa mga prophets, nahitabo na nga mao si Jesus. So, Christ, God spoke through His Son. And ato pag na may sigutan in details karong taon-taon. So at least kani ato masabtan nga muni ang mga trabaho sa prophets ug muni ang fulfillment no sa ilahang giitag na nga ang anak sa Dios nga tao o mooy na karon himong ultimate messenger sa Ginoo. So, atong isgutan pod ang apostles. Apostles are people personally sent by Jesus as His representative, directly receiving revelation from Christ, performing miracles as signs of their authority. Personally, kaming personally, si Cristo mismo ba, in the flesh, yang gipadala ning mga apostles. No? Usaan na, si Pedro, even si Paul, personally sent by Jesus as His representative, o directly receiving revelation from Christ. Munang ingon ni Paul nga, kaning ako mga mensahe nga gisulti o gisulat kaninyo, dili ni buot-buot nako. Nadawat nako ni from Christ o na-validate ang iyahang message, ang iyang authority through signs and wonders. So, apostles and prophets. Now, in Ephesians 2, verse 20, the church is built on the foundation of the apostles and prophets, Christ Himself being the cornerstone. So, unsa may trabaho sa apostles and prophets, sila ang foundation sa simbahan. Sila ang foundation sa GCAF. Naapabay apostles and prophets in the flesh now? I believe biblically, wala na. Humana ang ilahang work. Natukod na ang foundation. Kung magtukod kag balay, before nimo pangbutangan na gato, kinanglan sa gyud nimo i-secure ang foundation. No? Kung naay miingon no nga siya apostle, magpaila siya Apostle Marvin ko. Makuyawan ka, dagan na yun. Kay delikado na. No? Buot pasabot, gideklarar niya yung kagalingon niya, siya ang foundation sa simbahan. Siya ang foundation. Now, apostles and prophets, foundation na siya. And Christ Himself is the cornerstone. Ang cornerstone, before itukod ang foundation, siya ang pinakauna. O sa cornerstone, diha na itukod ang foundation, and then ang entire structure na dayon. So, that's the picture, no? Ipangutanan ako ang AI. Palihog ko kan be. Picture out ani. So, these apostles and prophets, then muna siya, no? Ang kanagasiga Christ is the cornerstone. Yan na ang iyang perspective yung gihatag. Okay. Unsa man ang foundation? A building foundation is the structural base that supports a building and transfer its load safely to the ground. Unsa man iyang purpose? Stability. Prevents settling or shifting and protects against environmental factors. So muna na siya. Una, stability. So the job of ang trabaho sa foundation is to provide stability. So church, we must build kaning GCAF is built on the apostles and the prophets.
The Word of God, because it stabilizes us, it prevents us sa mga butang no nga makadaot ug maprotektar ka nato sa mga false teachings o uban pang mga factors that contrary to the Word of God. So that's why in 2 Timothy 3:16 to 17, muning ingon, all scripture, o sa man ang word nga all scripture, the apostles and the prophets written, is inspired by God and beneficial for teaching, for rebuke, for correction, training in righteousness, so that the man and woman of God may be fully capable, equipped for every good work. So, the apostles and prophets, ang ilaha, the revelation, nana diri. So that's why everything we do must be according to the book. Beneficial siya for teaching, rebuking. So as people of God, we must build our life in this book. All scripture. Now, evangelist, usa sa grace ni Jesus Christ no for His church, mga evangelists. Evangelists were special gospel preachers who proclaimed the message of Christ. O mga sample sa evangelist. Sa GCAP natay mga evangelist. Muni sila dili lang ni sila evangelist, but mo evangelize gid sila. You know? And nay mga doctor nga evangelist, nay businesswoman nga evangelist, nay mga lelahi ang evangelist nga giprovide sa Ginoo diri sa church. And it doesn't mean nga nay mga evangelist, ako di man ko evangelist. This is also your job as part of His church to share the gospel, to share your faith in Christ. Ang evangelists, they are sharing the gospel based upon the foundation, the Word of God. And apoy pastors and teachers. Oh, dali ta ma-focus. So pastors and teachers. So usa sa mga gasa sa Ginoo sa simbahan ang pastors, teachers. Now, if you are a pastor, automatically you will teach. Kay mo gina package deal na siya. But not necessarily if you are a teacher, you are a pastor. But if you are a pastor, an overseer, then your primary job is to teach. Mutudlo gyud, no? So munang sa 1 Timothy 3:2, an overseer then must be above reproach, the husband of one wife. Then ingon pa gid adhan kay mga gipangsulti but skillful in teaching. Skillful in teaching. So here sa GCAF, we have elders. As you see, ma-expose sila once a month, twice a month, and they are teaching. Because that's our job. Teachers. Pastor, teachers. Okay, so karon ato lang para mas maklaro. Ang prophets o ang apostle, unsa maging main differences aning sa evangelists o pastors, teachers, and prophets and apostles? No. Ang prophets and apostle, they receive direct revelation from God, meaning or from Christ. Ang kita or pastors and teachers, we also receive direct revelation from Christ, but through the book. Okay? Pinagi na siya sa pulong. So, muna siya ang main difference. So, kay wala pa man na kompleto ang Bible, ang scripture, so they are receiving direct revelation, no, from God or Christ. But now, apostles or the teachers, pastors, evangelists receive or kita revelation from God through the Word of God. Wala na siya ang kalaian. And of course, pastors or apostles and prophets are foundation. That's why we base our teaching, our ways through the book of God, the Word of God. So, delikado, no mo na nga, magbantay-bantay, yun mo.
Batay-bantay ta ba? Karami ito maingon nga, God spoke to me. Usala siya. Paminawa na yun. Because when I read the Word of God sa John 3:16, God spoke to me that He loves me. Oy, okay day. Ay, nga naman, according man sa book, pero kung maingon galit siya, God spoke to me. Nga 5 years from now, usa dayon, na ay dakong katalagman, uban pa diya, kung nga, delikado na. No, so we have to be sensitive. But I believe Christ continually speaks to us through His book. So, we must be sensitive usab sa mga tao nga magsulti, ana. No, kay daghan mga tao karon nahimong kulto. Kabalo asa nasugod ng kulto? Kay sila mismo naka-receive og revelation. Si Joseph Smith, nakakita daw siya anghel. Nga muni siya magtukod. Si Kibuloy, kakita og kahayag. Udahan kay mga revelation. Ang pangutana, ang revelation ba nila, nasubay ba diri? Wala man. Scratch. Kulto to. Ayaw paminaw, kulto na. Muna nga, kita ko anghel. Unya, unsa may direct siya. Delikado. The revelation of Christ is here already. Okay? Now, karon, the purpose of Christ for His church. The purpose of Christ for His saints in Jika. First is to equip the saints. Usa man equip? Pagsangkap. Pag-develop sa matag usa. No? Ingon dari, equipping the saints for ministry. So, ang trabaho sa pastors and teachers, evangelists, are to equip the saints. Kinsa man na? Sila. Ikaw day, apil ka? Apil ka. Kay, if you believe in the Lord Jesus Christ, you are part of His church and therefore you are His saints. So you will be equipped for the works of ministry. No, unsa man ning word nga equip? Meaning to make complete, prepare, train, or restore. Gina-prepare ka. Muman ni ang kaluwasan, muman ning resulta sa kaluwasan, di ba? Sa Ephesians, no? We are created in Christ Jesus. Saan na yun? To do good works which He has been yang gi-prepare in advance for us to do. So naay buluhaton. So kung nakadiri sa simbahan, gasimba ka, I hope nga ang imong kasing-kasing dili lang usa kay akong discourage karon, usa kay karon ko ma-encourage. Tinuod man na ma-encourage ta, feel good. Yes, of course, I believe God will minister to you, but dili lang ka spectator ba? Daghan mga tao nga niadtog simbahan, spectator, usa kay na poy ako madawat. Kunili, we should consider ourselves mura tag army nga naa sa command center, maminaw sa instruction sa atong commanding officer and ready to do our job kung asa ta gibutang sa Ginoo. Because each one of us naagyoy God-given roles sa simbahan. Kung naka diri naadyo kay role sa simbahan, dili pwede kay family man ta. Sa family members magalit na magay roles sa mga kids, kita po din na roles in church and in daily life. But in order to fulfill that, I believe we must be equipped. Para makutana, willing ba ta magpa-equip or ang ato gyapunguna para ramana sa mga full-time ministers. So kala ko pastor, pak go pastor, go. Cheerer lang ko pastor. No. Di ka cheerer. You are part. No? Muratag paminaw ba mo tag barko nga kitang tanan crew members nga each one of us na role nga gina-play kay crucial no, sa atong paglawig, sa atong pag-cruise sa ocean. Inana atong mentality na ay role in the church and in daily life. O sa maning daily life. For example, isip usa ka husband na kay role sa imuhang
family. Unsay role nimo? To love your wife. Wife, unsa may role nimo? Submit to your husband. Uy, kana. Na-fulfill ba nato na? And that's why we need to be equipped. We need to be developed in that area. And the church, kani nga simbahan, will help you. Ang pangutana lang is, willing ba ka? Nabatay kasing-kasing nga magpa-equip mo maganing problema manggod? Ang willingness ba? Nga kung dugay na ka diri sa simbahan, unya kontento na lang ka kada Sunday, maminaw, unya wa kay plano, unsa magid nakauna ba ka, unsa may akong matabang sa simbahan? Unsa may naman ko inani, unsa may akong makontribute? Nabatay nana nga mentality bitaw. Ibutang sa tong nahon, naatay panahon. You have your time, I believe natay time. You have your talent, I believe na kay talent. Di po pwede ingon nga wala di kay talent. Na kay skills, na kay personality, na gihatag na sa Ginoo ang tools. Ang problema lang is, willing ba nimo na ipagamit? Kung dili pa ka, gusto naman ko ni dili pa ko confident. Yes, of course, that's why naami dari. We will develop your passion, your desire, because that's our job. To teach and equip to fulfill your God-given roles. Now, Romans 12:4-5, just as each of us has one body, usara tong lawas, with many members, pila takabok diri. And napagyud ang universal church, but ato lang kanan dari sa GCAF. These members kita do not all have same function. Ato may nang dawaton, dili kita parehas og function. Kung parehas sa tanan pastors and teachers, so kamutan wali, maayo man na kay at least once a year ako. Tindog diri. Di man. Di matatanan same function. So, in Christ, diha kang Kristo, kita diri, GCAFers, form one body. Kani ganahan kay kao dari nga part. Each member belongs to all others. Inay mong tapad. I belong to you. Sure? Mura magkuhan. Ay, no. Tilo, maguna mo sa Biblia. I belong to you. Connected, diba? Di naman pwede. Ang mata, musiparit ko isa kong kuli. Bahala mo diha. Anak, lugar? Di man pwede ang tudlo, mangluod. Napa yung tudlo, mangluod? Kung ang tail niya, di isa ganahan mo lakaw, karong buntaga. Abot ka diri? Di ba? Nag-cooperate ang entire na to lawas because we are connected in Christ. We are connected to each other. So ayaw pag grabe itong makasarili. Your gifts, remember this, minaw mo, mga simbahan, your gifts, dili lang na para sa imo. It's not for your own consumption. Dili lang na for you. That's for the church. Your time, your talent, resources. We belong to each other. We belong to each other. So I hope walaon na bitaw nato ning mentality nga individualistic. Nganong wa man gidi man inato gin-encourage nga simba mako pastor, asa maka aray TV pastor o. Taas mabug ko. Anana. Nagpakita ba nagbelongingness? Nganong mo simba man ta?
Nganong masigulan-ulan, nganong muadto man kita to show the word that we belong to Christ and we belong to each other. Atong mentality ba nga, kaya itong oneness in Christ. So, sample ani sa Acts 6, 2-4, ingon dari. So, ang story ani is, ni-explode na ang gospel o daghan na ang nangaluwas. So, daghan ang mga ministry nga pwedeng mahimo. O, ang mga apostles, ani nga time, na-overwhelmed sila sa work. Kaya naay mga widows, nga wala na tagaag pagkaon appropriately, o naay mga clamor. Nya tungod sa kadagan sa trabaho, ingon ang mga apostles, it would not be right for us to neglect the ministry of the Word of God. Meaning, kabalo sila sa ilang role, sa ilang responsibility to preach, teach, pray. That's the main responsibility. O in order to wait on tables, it's a metaphor na sa statement, meaning, suggest overseeing food distribution. Dili niya pwede madungan ang pag-preach, teach, and to develop the saints, at the same time, mag-oversee sa food distribution. So, ang ilang gibuhat, namili sila 7 men, mga Christian men, of course, filled with the Spirit, meaning, ba't pasabot, dili immature, full of wisdom. We will turn this responsibility over them, and we will give our attention to prayer and ministry of the Word. Naba sila nakita, of course, na. So, nakafocus ang church leaders sa ministry of the Word, silang giftings, kanay mga tao nga gigamhan sa Ginoo diri sa katong moment no, sa time nila sa mga apostles to distribute the food. The same thing yapon diri sa GCAF, leaders of the church, pastors, teacher, overseer, our main job is to preach, teach the Word of God. Prayer, that's our job, to equip you. Please help us focus on those areas. Daghan kayong buluhaton. Dili, di ba, aning nga time kanimang God is sa feeding program. No, si pastor siya pa ang mag-prepare ang wali niya na ati man pag niya. Usa may pagkausa ba kay mindo ko no? Mag-IT man pa siya. Usa na lang ang iwali dito sa Sunday, unsaon pagluto og humba. Kay ang focus kay namurag na no, help us. Ako, salamat ko sa Ginoo gid. Praise God from whom all blessings flow. Ako, sutihan tamo sa akong weakness. Kuan ako, usa ko katawo nga, usa ka kaskas ra bitaw. Di ko para sa kasawa nga murag makaluto o the same time makabasa o daghan kisag mabuhat. Ako focus lang yung usa. Now, of course, no, as a pastor, gusto man kita atong pastor dynamic. Gusto ta atong pastor yun nga makabuhat bitaw ani nga butanga, muwali pa, may pagyud mo dalang program o may pagyud kay siya mo kuan. Gusto mo tana. Pero, sabto na to, nga dili tanan inana. Una, na time no, natagaan ko sa katahas, nga mo-oversee sa usa ka, dako kay nga program para sa kuha. Mura kong na, saan man Ngani pa ko, nakahatag sa kong slight stress. Ato lang aliasog slight. Medyo slight stress, hindi ko katulog. Kaya nagunahunaw sa wala ako niya. Okay. And then, ayara yung ko, ni kwa ng warag tulala sa isang tabi at di mapakali. Na notice nila, sama ka, warag lahi naman ka nga Joe before. And then, muna ang gisulti na ako, muna akong struggle. And, gignanay ko sa akong sawa.
Sa diyang giribilan akong struggle, kung saan ito pag-manage, pag-oversee, ani, siya nga, wamal ka magsaba. Look at me. Ano kong saba? I can help you. Tinuod, no? Kinaon mo din yung mga inaning nga mga butanga. Gano'n ka nagsaba? No kaya ra ka magsaba nga, aya ra man nimo na nako na dunggan nga. So uban nganong wa maka niuna sa kuha. Ug napagi mga tao capable diri sa church nga to help you oversee these things. And of course, I revealed my struggle and pwede ba? Can you oversee this? Mahimo na lang kung vice chairman. Siya mahimong chairman. Ay, salamat. Muna nga itong Friday, for the Lord is my tower. Oh, wala na akong kuhan. Na-release na ko. Oh, muna naka-focus ko ani. Kaya napay duha ka sa, mga preaching messages nga taga-agi pagtagad. Nga dili pwede mo paano akong mind. Focus the word. Now, that's a sample lang ba? Help us. Bibo kayo. Ano itong ministry campaign? Daghan kayo nag-volunteer. Praise God. No, we are working together. Now, effective ministry requires both teaching and practical service with different members of the body playing their God-given roles. Parihara, ang preaching the Word of God and your ministry integration, parihara na siya in the eyes of God. No? God-given roles siya. Ang Ginoo mo yung naghatagan na, if you're doing it for the Lord, yes, praise the Lord. Thanks be to God. So ayaw, ibutang si Mununa nga lesser ka kaysa katong mga ministry nga naa sa public. We are the same. Value in the eyes of God. Now, equipping the saints for the building up of the body of Christ. For the building up of the body of Christ. Kung magtukod kag balay, unsa may imong gusto? Di ba? Una-una, durable. Sunod, functional. Of course, beautiful. Durable. Anay linog, uban pa, dili basta-basta. Kung mo nang invest, dili basta-basta, dili substandard. Functional. Tanan mga bahin diya mo function. Faucet, tanan mo. Okay, so bakit durable niya, di mo agas ang gripo. Delikado na. No? Beautiful, of course. So I believe this is also what Christ wants for His church. Durable, functional, and beautiful. Muna ang design ni Christ for us. And that's why we must be equipped. I believe Christ is, gusto niya nga, will be presentable before God. Now, aron na mahitabo in sa verse 16 ingon ni Paul, from whom the whole body being fitted together, held together by what every joint supplies according sa gali to the proper working of each individual part causes the growth of the body for the building up itself in love. So around that matama build up as a church in GCAP, each one of us, proper working. Ga-function ta the way we supposed to be. Problema lang nato kay nata pero wala kay taga-function ba. Mura tag na-gripo pero mura hinay kay agas. Or mura tag suga nga naa namang galing pero gakirap-kirap. Testing na mo. Sulod og kuan nga girep murag usa ba di diskuhan? Dili man na purpose ana god. Pag-uni mo, di mo siga. Nay uban inana ta. Naa pero waga function well. Muna gi-address na. Na IDBC. Na building kitukod, gi-investa diha na pag yung mga classes na pag-preaching. Ang problema na lang yun, kita. Wala gi-maximize unsay available na rin sa church. Kung sa magyod, kinahanglan pa mo
pasakay kiloprano, o ipaadto dito, guyuron, magpaguyod, pagid mo. Ayaw na. Available na ang gi-provide na sa Ginoo ang gikinahanglan for us to function well. Please function. Be equipped. And then until we attain to the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God. Okay, unity in the faith, doctrinal oneness, shared belief, love, and commitment to God's truth. Now, ako yung nabasahan ng statement ingon ni Pope Francis last year niya nagingon nga every religion is a way to arrive at God, and there are different languages to arrive at God, but God is God for all. But my God is more important than your God. Is that true? There is only one God, and each of us has a language to arrive at God. Sa mga Sikh, Muslim, Hindu, Christian, they are different paths. Kung ingon ka, amen, pastor, uy, uyaw ka. Amen ka ni? Jesus said, I am the way, the truth, and the life. Kani, daghan kayo ng interfaith to show unity. That's not true. Only Christian faith, biblical faith, is the genuine faith, the true faith, the way. There's only one way that God has provided. Now, if you say there are many ways, then you are making Jesus a liar. Because Jesus said, I am the way. So you're denying nga siya ang Son of God. So, universal fatherhood of God and universal brotherhood of man, dili na tinuod. Those who belong to the Church of Christ or the Church of Christ are those who profess Christ as Lord, Christ as God, Savior. No. So regardless asa ka nga denomination, but if you truly believe in Christ as God and you believe in the triune God and you believe, then I can call you brother. Pero kani mga butangan, denies Jesus, they're not our brothers. Okay? Come up distinctives muna sa Jesus, our Savior, Healer, Sanctifier, Coming King. Muna, nakanaganahan ko ikos kamakop kay at least kay usa ta ni. Di kita mawalas passing. Kay gibutangan kita ning lugo gyud nga ma-remind ta nga inana ta. Okay? Unity in the knowledge of the Son of God. Kaning knowledge dili lang ni siya kanang theological, kanang sa mind lang or intellectual knowledge, but experiential relationship with Christ. Uy, play daw ani, Rome. So, kani siya nga, experiential knowledge ba? Nga dili lang siya taman sa unahuna or sa intellect, kundi patigid sa may experience ka na to. So, na-story ani, atong beloved Lani G, Pastor Alani, nanakit ko siya ani ha, nanakit ko siya ani. On December nakakita siya iyang tawag na lang nato o Canadian. Maglabak Canadian o legit ni siya nga Canadian ha. So sa December nagila-ila sila hinahinay, and then January sige lang sila kanang video call. Yan nagilanay gid sila. Pero different yun ang knowledge sa dihang nagkita sila. O muna ni siya karon. Paliw daw play. Oh. Sounds na yun. Ay. Oh. Okay. Okay lang, balag by sounds. Basta nakita ninyo. At least, kani ka time, gikilig ko. Burag, di ba ito ko ganano, ginani, pero kanami itong, pero kani actual nga love story, tinong yun kaya kasagara, kiligon ko kanara mangihi, pero kani yun, gini siya, kilig yun siya nga love yun ba? Nakakong point, is this, the knowledge now becomes different.
online na, pero gumahikap, mahag. Nya, mo grow pag yun nga knowledge kay magninyo man ni sila. Ma-deeper, deeper, than, wider. Oh, nag-wider sila. Now, ang point lang diri is this. That's the kind of knowledge nga gusto matagamtaman ni Jesus for us. Kung kinsa siya ba. Look at Paul. I want to know Him and the power of His resurrection, the fellowship of His suffering, conform into His death, in order that I may attain the resurrection from the dead. Kining know Him, dili ni siya intellectual. I want to know you, Jesus. Kaning suffering, akong na-experience ang kaon, this is an opportunity for me to know you more, that you are indeed my Lord, you are the God who gives me peace. Alam ba? Conform. This is not just head, but experiential knowledge. So I hope we pursue that kind of knowledge. And then, lastly na lang yun, attaining the whole measure of the fullness of Christ. Now, we dili ta mahimong children nga makarry uban sa wind of doctrine because we are matured and speaking truth in love. Na kana bitong mature na bitong nga musulti bitong tas kamaturan nga wala ni luod-luod, wala na mahay-mahay. Kundi we receive kung kana sa truth, we receive it with joy, knowing kay truth man na siya. Natay commonality. Ang atong common is we love the truth. Even though it hurts, and yet kung muna siyang kamaturan, then we embrace. And muna na ang sign nga we are growing up. Di na to ta mamili og preacher nga kisa ipadala dari sa Ginoo, then paminaw na to kay nagstorya man sa truth. So review. 3 P's. Ang sagali, provision of Christ for the church, mga pastors, elders, purpose of Christ for His church, unity, and perspective of Christ for His saints, Christ likeness. That all of us will be conformed in the image of His Son. So again, teaching and equipping the saints, foster church unity, and Christ likeness. Let us pray. Thank you, Lord, for your word this morning. Thank you for encouraging us. Thank you for sustaining us. And thank you for equipping us. In Jesus' name, amen.